ug nakakita na ba mo sa supermoon kagabi? Aniya ang report ni Mildred Galarpe. Nasaksihan sa kadaghanan ang talagsaong panghitabo kagabi sa lain-laing parte sa kalibutan. Usa ka panagsaong hitabo ang usa ka total lunar eclipse ug adunay gitawag nga supermoon. Mga katawhan dito sa United States, Europe, Africa ug Western Africa nakakita sa panagsaong kombinasyon sa lunar eclipse ug supermoon ni atong Domingo sa gabi usayo sa Lunes. Kini ang unang higayon nga naobserbaran ang twin appearance sa lunar eclipse ug supermoon sukad 1982. Kini masaksihan pagbalik sa 2033. Kung ang full moon magkaduol sa kalibutan, kini makita nga mas dako ug mas hayag kaysa naandang hitsura niini ug reddish ang color niini. Nasaksihan kini sa lain-laing parte sa kalibutan sama sa US, Europe, Germany, France ug lain pang parte sa kalibutan. Dinhi sa Pilipinas, nasaksihan lang ang talagsaong gidak-on sa buwan. Alang sa Sunstar Pilipinas, ako si Mildred Galarpe.